Mayong udto sa inyong tanan mga kaigsunan, mga kaigalaan din sa Davao City Jail o kumusta na kamong tanan. Nautunta nga naamo sa mayong panglawason o naa sa nahilikay gikan sa COVID-19 nga nagpadayon ning atong panahon karon. Ug niini nga udto magsugod kita og usa na naman ka serye kay nahuman na nato ang miaging pagtuon sa Beatitudes, ang pagkabulahan. Karon atong pagatun-an ang usa ka serye nga atong pagatituluhan og Encounters with God. Encounters with God, boting nun nga may mga persona sa Biblia, may mga characters sa Biblia nga nakatagbo sila sa Ginoo, nakahimamat sila sa Ginoo ug ato silang pagatun-an ug ang ilang mga pagtagbo sa Ginoo nga mga istorya o kuhaan nato og mga prinsipyo o pagtulunan. So nining udto magsugod kita sa kinabuhi ni Moises didto sa nagadilaab nga sampinit, Moses at the burning bush. Atong makita ang pagtagbo ni Moises sa Ginoo sa personal gyud nga paagi. Basahon ko kini sa Exodo kapitulo 3 bersikulo 1 hangtod sa 9. Usa ka adlaw nagbantay si Moises sa kahayupan sa iyang ugangan nga si Jethro nga pari sa Midian. Gidala ni Moises ang kahayupan unahan sa kamingawan ug nakaabot siya sa Horeb, ang bukid sa Dios. Nagpakita kaniya didto ang anghel sa Ginoo sa dagway sa nagadilaab nga kalayo diha sa sampinit. Nakita ni Moises nga nagadilaab ang sampinit nga wala kini masunog. Mingon siya, katingalahan, nganong wala man masunog kana nga sampinit? Ako ra gayo duulon og susihon. Pagkakita sa Ginoo nga miduol si Moises aron sa pagtan-aw, miingon siya gikan sa taliwana sa tanom, Moises, Moises. Mitubag si Moises. Unsa man? Mingon ang Ginoo, ayaw sa napagduol pa. Hubuang imong sandalyas, kay balaan ang lugar nga imong gitindugan. Ako ang Diyos sa imong mga katigulangan, ang Diyos ni Abraham, Isaac ug Jacob. Sa pagkadungog niini ni Moises, gitabunan niya ang iyang naong kay nahadlok siya nga mutan-aw sa Dios. Unya mingon ang Ginoo, nakita ko gayud ang pag-anto sa akong katawhan didto sa Ehipto, nadungog ko ang ilang pagpakitabang tungod sa mga tao nga nagapugos kanila sa pagtrabaho ug bugat ug naluoy gayud ako kanila tungod sa ilang mga pag-antos. Busa, minaog ako sa pagluwas kanila, gikan sa kamot sa mga Ehiptohanon, ug sa pagdala kanila ngadto sa maayo, lapad ug mabungahon nga yuta, nga ginapuy-an karon sa mga Kanaanhon, Hitanhon, Amorihanon, Perisihanon, Hibihanon ug mga Jebusihanon. Nadungog ko ang pagpakitabang sa mga Israelinhon ug nakita ko kung giunsa sila paglutos sa mga Ehiptohanon. Busa, ipadala ko ikaw sa hari sa Ehipto sa pagpagawa sa akong katawhan ng mga Israelinhon gikan sa Ehipto. Walay makapuli sa usa ka eksperyensya nga atong mahimamat ang Ginoo. Adunay mga eksperyensya kita nga nindot man pero wala ginugoy pinakanindot nga mahimamat nato ang Ginoo. Kay sa atong paghimamat sa Ginoo, anaa ang paghatag niya kanato og gahom, anaa ang paghatag kaniya nato og otoridad. Sama sa atong pagatun-an nga mga ehemplo sa Biblia. Ang una dinhi si Moses. Sa gingon pa, kinahanglan nga mahimamatan nato ang Ginoo nga dako kay kanato o kini nga panghimamat nagapabilin kini og marka. Aduna kini mga gipibilin nga di na to makalimtan nga marka, di ba? Mao na ang atong eksperyensahan kung makahimamat kita og usa ka persona nga suod nato og importante sa atong kinabuhi. Kung atong tan-awon sa libro sa Deuteronomio 34 bersikulo 10, dinhi gi sumada ang kinabuhi ni Moses kung unsa ang katahom ang iyang kinabuhi nga nakahimamat siya sa Ginoo. Basahon ko. Deuteronomio 34 bersikulo 10. Gikan kaniadto
Wala gayoy propeta sa Israel nga sama kang Moises nga suod gayud kaayo sa Ginoo. Nindot kayo nga pulagway sa kinabuhi ni Moises na sa hapit na siya mamatay, mauni ang pagpulagway siyang kinabuhi, suod kaayo siya sa Ginoo. Kana nga relasyon ni Moises og sa Ginoo, mauni ang sinugdanan kining atong ginabasa sa Exodo Kapitulo 3 nga mao kini ang paghimamat sa Dios ug ni Moises diha sa burning bush sa sampinet nga nagdilaab nga wala man nasunog. Adunay pulo ka pagtulunan niining atong gibasa nga istorya nga atong isa-isahon kini akong ipaambit sa inyo niining nga udto. Kini nga napulo ka mga obserbasyon ato ning usahon. Una, kining paghimamat sa Ginoo sa kay Moses diha ni nahitabo samtang si Moses naka-eksperyensya o nagpalagyo dito sa disyerto, sa kamingawan. Buting nun, nakatagbo siya sa Ginoo sa panahon nga naa siya sa kamingawan, naka-eksperyensya sa kamingawan. Gitawag nato na wilderness. Kay sa pagdagan niya dinhi sa kamingawan gikan sa Ehipto, ang hulagway siyang kinabuhi nga ang iyang kinabuhi naa ang pagkapakyas, murag failure, kay siya prinsipe, ug atong mabatunan ng istorya nga iyang gipatay ang gwardiya nga Ehiptohanon nga iyang gidaog-daog ang mga Hudiyo kay iyang yung gusto nga tabangan ang mga Hudiyo. Pero wa ni magmanampuson kay sa nakaibaw si Paraon, gabahad ang Paraon ang hari nga patyon siya mo nang napalayo siya. Atong tandaan nga si Moises may handom gyud nga iyang luwason ang iyang mga katawhan kay siya Hudiyo man. Although prinsipisa sa Ehipto, pero ang iyang kasing-kasing naagi sa mga Hudiyo. Pero di man na maawang paagi sa Ginoo. Ang iyang paagi, pinaagi sa iyang kaugalingong kusog, kay kaugalingong plano, o mauna nga mipalayo siya sa Ehipto, midagan siya dito sa disyerto, nga murag napakya siya, disappointed siya. Og dinhi siya nakatagbo sa Ginoo. Mauni ang atong matun-an nga kung dunay mga plano sa Ginoo sa atong kinabuhi unya atong parabag pinagi sa atong unod-nun nga abilidad, atong tuyo ug tumong para man sa Ginoo kunuhay, pero ang atong gigamit ang atong kaugalingon nga unod-nun nga abilidad at atong unod-nun nga pamaagi ang lintunganay ang mahitabo madisappointed kita, mapakyas kita pareha ni Moises. Mauna nga makaingon kita, siguro si Moises nakaingon nga ang una nga 40 ka tuig niya sa iyang kinabuhi, although nagdako siya sa palasyo, murag nasayang lamang. Nasayang kay nasiya handom nga luwason ng iyang mga katawhan pero wa magmalampuson. Muna nga dinhi sa napadpad sa wilderness, sa kamingawan. Tungod kay dinhi sa wilderness, diha di siya makatagbo sa Ginoo. Siguro doon na kita yung mga para marang ingon anak nga eksperyensya, basin man sa imong kinabuhi, gusto ka nga makaangkon og kamugaway, kalipay o katagbawan sa imong kinabuhi. Unya sa may problema na, di man nasayop nga may mga ambisyon kita nga maayo sa atong pamilya, sa atong kinabuhi. Pero kay sa unod-nun nga pamaagi atong gigamit na, no? Nang laktod kita, nang shortcut kita, wa kita nagaampo ay nato gi-konsulta ang Ginoo. Mao nang natiyong hinahintumpawak kita sa mga atong mga kamingawan. Mahimo nga imong isipon siguro ang kahimtangan nimo diha sa sulod nga basin mao man niya akong kamingawan, kay kundi paninitabo di ko makaila sa Ginoo. Ay kaduha, sa bersikulo 1 makita nato nga siya matinumanon sa mga gagmay nga butang. Mao ni kaduha nato nga obserbasyon, kay diha sa bersikulo 1
nagbantay si Moises sa kahiyupan sa iyang ugangan. Hinumduman nato nga siya prinsipe, siya ang anak sa Paraon, hari sa Ehipto, nga mauna ang pinakabantugan, pinakagamhanan nga kaharian sa panahon niya. Unya karon nahimo na siyang magbantay sa karnero. Unya ang karnero pagyud iya sa iyang ugangan. Mura bag na reduce gyud siya sa pagkawala. Mauni ang atong makita din sa bersikulo 1. Nya mura ra bag atong makita po dinhi, murag imply dinhi nga gipasabot dinhi nga bersikulo nga murag kontento na sa iyang pagkamagbantay sa karnero, sa pagtan-aw sa karnero sa iyang ugangan nga si Jethro. Nya kontento na siya nga ingon ani iyang kinabuhi. Dinhi usa kini ka obserbasyon nato nga humble gyud si Moses, mapainubsano na gyud si Moses. Di na siya usa ka prinsipe nga gigamit niya iyang gahom, usa ka prinsipe nga halangdon, kundi usa ka magbalantay nga ordinaryo o mapainubsanon. Ato pong makit-an dinhi ang kinabuhi ni Elisa, ni Eliseo, kadtong sulugoon o kadtong gipandungan ni Elijah, ni Elias. Di ba sa dihang naggapangita ni si Elias kinsay mopuloy niya, iyang gianha si Eliseo niya. Unsa may gihimo ni Eliseo? Nasapuan siya ni Elias nga nagdaro. Mao ni ang atong prinsipyo makita nga ang Ginoo nagtan-aw sa atong pagkamatinumanon sa mga gagmayng mga butang. Gadaro si Eliseo, si Moises gabantay sa iyang karnero, si David gabantay po siyang karnero. Dinha miabot ang pagtawag sa Ginoo sa ilang kinabuhi sa matinumanon sila sa mga gagmayng butang. Mao ning prinsipyo giingon ni Kristo sa Lucas 16:10. Akong basahon. Ang tawo nga kasaligan sa gagmay nga mga butang, kasaligan usab sa dagkong mga butang. Ug ang tawo nga limbungan sa gagmay mga butang, limbungan usab sa dagkong mga butang. Lucas kapitulo 16 bersikulo 10 na. Unya sa Mateo 25:21 ato makita dinhi usab sa parable of the talents, pasumbingay sa mga talento, nga mao ni giingon sa galon. Maayo ka nga sulugoon, kasaligan ka, ug tungod kay kasaligan ka man, ug maayong pagpalambo sa gagmay nga kantidad, karon piyalan ko ikaw sa mas dako pagayod nga kantidad, dali paglipay uban kanako. So ang Ginoo nagtan-aw sa atong mga pagkamatinuanon sa gagmay mga butang. O ingon pa sa Ginoo ang matinuman sa gagmay, matinuman sa dagko. Mao na natong kaduha nakita ni Moises, dili lang nga naa siya sa kamingawan, ikaduha matinumanon siya sa mga gagmayng butang. Ikatulo, nag-inusara siya, kanang gitawag nato nga solitude sa English pa. Nag-inusara siya. Kanang pag-inusara dili kay atong kahulugan na nga lonely nga kung nag-inusara ka masubo, kundi kanang nag-inusara ka aron maghilom o mura pag mahimong quiet imong kalagba. Kana bang banha kayo sa mga lugar nga daghang kay mga tao, banha kayo ng mga lugar nga naay daghang mga aktibidades. Pero kung ikaw lang mag-inusara, ikaw lang ang Diyos, gitawag na nato nga solitude. Kay atong makita dinhi nga si Moises muragwa siya pagpili, no, mudagan gid siya dinhi sa disyerto, nga mupuyo sa dinhi kung 40 ka tuig, pero mao gyud ni bahin po ni sa plano sa Ginoo siyang kinabuhi nga dinhi sa disyerto makatuon siya nga magpamalandong sa iyang kaugalingon. Okay, kung ikaw lang kung kita lang ugang atong Ginoo, diha kita makapamalandong. Kung kita na mag-inusara, siguro kung nasulod ka sa usa ka kulungan nga din ikaw lang, way ka may istorya, pila ka adlaw, na kay may istorya, di man kay ingong wa kay may istorya, istorya ka sa Ginoo, kay naman ang Ginoo. So mao na ang tuyo sa Ginoo sa atong kinabuhi nga
makatuon kita sa disiplina nga mag-inusara kita og ang Ginoo mo bitaw nga atong ginatun-an sa miagi mga buwan nanungod sa fasting ug solitude. Okay? Kay mao nag-ingon ni Ginoong Kristo nga sa sobra nato ka daghan mga aktibidades, kinahanglan pud nga atong hatagan og panahon nga atong kinabuhi mag-inusara. Ingon ni Kristo sa Mateo 6:31 ngadto sa mga apostoles, dali moadto kita sa mamingaw nga dapit aron makapahuway kamo bisan kadyot lang. Makapahuway kamo. Kung kita naa sa presensya sa Ginoo na ang kapahuwayan. Migiingon gani Ginoong Kristo po sa Mateo 6 bersikulo 6 sa nagtudlo siya nanungod sa pag-ampo. Akong basahon. Apan kung kamo mag-ampo, sulod kamo sa inyong kwarto o panirado. Dito sa sulod, pag-ampo kamo sa inyong amahan, nga dili makita og muhatag og ganti kaninyo ang inyong amahan, nga nakakita sa inyong gibuhat sa tago. Okay? Si Moises, naa sa wilderness, gidala siya dinhi sa kamingawan. Unya nahimo siyang magbalantay ng matinumanon, faithful siya sa mga gagmayng butang. Ikatulo, nagkatuon siya nga maggahin og panahon sa Ginoo nga siya lang og ang Ginoo kaning gitawagan nato nga solitude. Ang ikaupat, naagyapon ni sa bersikulo 1 nga makita nato. Nangadto siya sa usa ka lugar nga gimarkahan sa Dios. Nangadto siya sa lugar nga gibutangan sa Ginoong timailhan, no? Diha sa bersikulo 1 ingon pa dinha, nakaabot siya sa Horeb, ang bukid sa Dios. Unsa man ang Horeb? Ang Horeb mao ni ang lain nga pangalan sa bukid sa Sinai. Sinai ug Horeb parehara na. Kining bukid sa Horeb or Sinai mao ning bukid sa Ginoo. Ngano man nga himo man ang bukid sa Ginoo? Kay inyong nahinuduman diha sa bukid sa Sinai, diha gihatag ang napulo ka sugo. Diha naghatag ang Ginoo ug nagpailas ang Ginoo sa kauli sa libro sa Exodo sa mga Israelita nga siya ang Dios, no? Sa panahon nga nagpaila ang Ginoo sa ila, naglinog, nagkidlat, nagdalugdog, nagpakita gyud ang gahom sa Ginoo. Samtang si Moises nagsaka nining bukid sa Sinai. So, usa ni sa maobserbahan nga naad si Moises dinhi sa bukid sa Horeb o sa Sinai. Unya dinhi sa bukid sa Sinai nga dinhi na eksperyensya ni Moses nga hubuan ang imong sandalyas kay kini balaan nga lugar. Kung diin gani ang presensya sa Ginoo, balaan yun nga lugar, di ba? Ingon ang Ginoo kaniya nga ayaw nagpaduol ug sobra pa kay kini lugar sa Dios. Okay? Ang ikalima, nagpakita kaniya ang anghel. Adunay anghel na nagpakita kaniya. Diha sa bersikulo 2, nagpakita ang anghel sa nagdilaab nga kalayo sa tunga sa sampine. Kanang anghel sa Dios nga kapital ang A, anghel sa Dios, di na mauning manugtunda nga itong unaan nga ordinaryo. Kining angel ugan nga kapital nga A, kapital A, mao ni ang temporaryo nga pagpakita ni Ginoong Kristo sa Old Testament. Gitawag na nga theophany. Ang duha ka ang kanang pulo nga theophany, theos o phantom. Kanang theos, God. Mo ng theology, theos means God. Unya ang theophany, phantom, appearance of God sa Biblia. So, ang anghel sa Dios, capital A, mauna gituan nga temporaryo nga pagpakita ni Ginoong Kristo sa Old Testament. Pero naghalagway pud ni nga
sa panahon nga dunay plano ang Ginoo sa kanato, na-involve pud ang mga anghel. Nagtuo kita sa mga persona sa anghel. Sa Hebrehanon 1:14, gisulti din na sa nagsulat, dili ba nga ang mga anghel, mga espiritu lang nga ginasugo sa Dios, nga mutabang sa mga tawo nga modawat sa kaluwasan? Adunay mga nilalang nga itawag sila mga manugtunda, mga anghel, o ang ilang trabaho, messenger sila, ginasugo sila sa Dios. Now, kining pulong nga anghel nga mga messengers nasulat kini sa Biblia sa 270 ka bahin or ka times. So nag-appear ni makita, mabasa na to ning anghel o manugtunda sa Biblia 270 times. Mao ni ang pagmensyonar niini sa tibuok nga Biblia. So usa ni sa maobserbahan nato nga ang Ginoo mo nagapasigurado nga siya ang nagpakita kay nagpadala siya og manugtunda aron sa pagminister. Okay? Ang ikaunom, kini nga eksperyensya ni Moises, mysterious in nature, kana bang supernatural, dili ka sarangan ng eksperyensya. Dili nato matugkad kay nganong man nga nasunog nga wa man masunog, no? Nganong nagdilaab nga wa man masunog. Unsa man nga kayo, you know? Karon kung makita ka ng dilaab nga wa masunog, mudaga naman ta kay San Telmo. Pero ang San Telmo gamay ra man nga kalayo, no? Ingon pa nila, no? Ang kini nga kayo tibuok yun nga sampinit nga dilaab, pero mao to nga nakatingala gyud sa kay Moises. Na ay mga eksperyensya o mga ginahimo sa Ginoo kanato nga usahay di matinga kita, no? Kay supernatural yun. Presa na karon nga may nakasakit og cancer unya kiayo sa Ginoo. Ang cancer di man gyud na curable, no? O unsa man nga aksidente, nga balintong na ang sakyanan pero naluwas pa gyud ang tao, way piang. Una na nga mga sitwasyon makaingon gyud ka nga kini di gyud ni ordinaryo kuan kini gimbuhaton kini sa Ginoo. Di lang na sulagma or talagsaon ng tsansa, kundi naa gyud ang Ginoo. Kung makakita kita sa maka-experience kita o mga talagsaon nga mga butang sa atong kinabuhi, kinahanglan tong ilhon nga naa nagpaluyo ang Ginoo niya na. Kini nga pagpakita sa mga talagsaon nga mga butang nagapadayag kini sa Dios. Dili na to kay karon, no, kung may makita sila nga milagro, ang lugar mao mo na ilang simbahon, dili man ang Dios nga naghimo sa milagro. Dili na to simbahon ng lugar, dili na to simbahon ng usa ka butang, dili kay butang man na. Di man ta pwede magsimba sa butang kay magipahimagno ila sa Ginoo kanato sa napulo ka sugo. Ang atong simbahon lang yun ang Ginoo, ug ang nagasimba sa Dios magasimba lang sa Dios sa espiritu ug sa kamatuoran. So kung nagmilagro ang Dios nga nasunog ang bus ang sampinit, nasunog, dili gihimuan og gruto ni Moises didto siya kasimba sa gruto. Kay kabalo siya nga timailhan lang to nga na ang Dios. Pero dili Dios ang sampinit, dili Dios ang kalayo nga simpan nagdilaab nga sampinit. So dili na to ibalhin ang atong pagsimba sa Ginoo sa nakita nga mga milagro o mga makatingala nga butang sa atong kinabuhi. So sa nakita kini ni Moises nga mauni nga nagdilaab, pahinumdum ka nato sa nagdilaab, di ba? Sa kung basahon nato diha sa libro sa Exodus sa mga kapitulo 20 na 21.
sa ibabaw sa tabernakulo, kay doon na sila gitawag nga tabernakulo, o mao nang una no kanang tent nga ginabalin-balhin nila. Ini kaadlaw dunay panganod nga nasa ibabaw nila nga di sila mainitan. Gatabo nila matag adlaw nga di sila mainitan sa adlaw. Unya ini kagabi magsiga kana kalayo. Gitawag nato nga Shekinah glory sa Ginoo. Mao na nga mura nay larag hulagway nga nakita ni Moses nga kini nga bus mao ni ang pagpakita sa himaya sa Dios, the Shekinah glory sa Ginoo. Ang ikapito, ang curiosity ni Moises mao'y nakahangkat nga nagpaila ang Dios kaniya. Kapito nakita nato nga curious kay si Moises, kay kung basahon nato sa bersikulo 3, ingon si Moises katingalahan, nganong wala man masunog ka na nga sampinit, ako ragud duolon og susihon. Siyempre kung makakita ka og ingon ani nga nagdilaab na ang usa ka sampinit o sa kakahoy unya wa man masunog, duha ang reaksyon mo, dagan or mo paduol, no? Pero si Moises nagpaduol siya, iyang giduol gisusi. Unya tungod ining iyang curiosity atong makita nga gapakita siya og usa ka attitude, usa ka kinugalian nga na ang wonder kanang kahangawa nga something nga iyang gi-expectar nga or naagi mensahe ani. Nang mensahe ning gipakita nini. Mao nang miduol siya kay nakita niya nga di man ni katingalahan nga talan-awon unsa kay buot ipasabot ani. Basin man naay mensahe ani. Dihat sa 1 Corinto 2 bersikulo 9. Si Pablo nagsulat dinha, apan sumala sa giingon sa kasulatan, wala pa gayoy nakita na dungog o kaha na hunahuna ang tao nga angay katandi ngadto sa nga giandam sa Dios alang sa mga nahigugma kaniya. Di na tumatugkad ang Ginoo. Mao na nga mag-expectar kita nga ang Ginoo maghimo gyud og mga talagsaon nga butang sa atong kinabuhi. Kay ingon pa niya sa bersikulo 10, 1 Corinto 2 bersikulo 10, kini nga plano sa Dios gipahibalo na kanato pinaagi sa iyang espiritu, kay ang tanan nasayran sa espiritu bisan pa ang mga lawom nga una-una sa Dios. Kung ang tao walay Ginoo, gitawag sila nga natural nga mga tao, dili sila maka-experience, maka-perceive, dili sila murabag ang mga tao mo wala kaila sa ni Kristo, magtan-aw sila sa mga butang ning kalibutan murag natural lang, pero sa ato nga nakaila sa Dios kay naa kitay espiritu, naay mga gipahayag sa Ginoo kanato nga makatilingala o kini tungod sa iyang pagpadayag sa iyang kaugalingon kanato, gi-reveal sa Ginoo kanato. Diya sa bersikulo 4, sa dihang miduol si Moises sa sampinit, sa bersikulo 4, pagkakita sa Ginoo nga miduol si Moises aron sa pagtanaw, miingon siya gikan sa taliwala sa tanom. Gikan sa taliwala sa tanom nga nagdilaab, Moises, Moises. Niyo ba nakita ni nga si Moises wala mudagan? Siguro kung bidagan si Moises, why siya mabatian nga tingog sa Ginoo. No? Katumoy naka-attract niya paduol sa presensya sa Ginoo. So, dunay prinsipyo ito makita din nga ang Ginoo mupadayag sa iyang kaugalingon sa mga tao nga mupaduol pud sa iya. Gatawag siya sa mga tao nga nagapaduol pud sa iya. Nagapaduol sa iya tungod kay naagni pud siya, tungod kay nakita ni Moises nga unsa ka makatinglingala ang Dios. Diba? Sa ikwalo,
ning abot ang kahadlok sa Dios ni Moises. Okay, ning abot ang kahadlok ni Moses. Sa bersikulo 5 atong mabasa, mingon ang Ginoo, ayaw na pagduol pa. Hubuang imong sandalyas kay balaan ng lugar nga imong ginatindugan. Ako ang Diyos sa imong mga katigulangan, ang Diyos ni Abraham, Isaac ug Jacob. Sa pagadungog ni Moises, gitabunan niya ang iyang naong kinahadlok siya nga motanaw sa Diyos. Gipasilan-an siya sa Ginoo nga, Moises, gatubang ka sa presensya sa Diyos, naa na ka sa presensya sa Diyos. Ang iyang reaksyon nini sa pagpaila sa Diyos nga siyang Diyos ni Abraham, ni Isaac ni Jacob, may nahadlok siya. Hindi nahadlok kay sakiton siya sa Diyos. Doon ay mga dautan ng himuon sa Diyos sa iya. Kundi gitawag ni nato nga reverential fear. Kana bang kahadlok tungod kay nagrespitar, tungod kay nagasimba. Ang Diyos naa sa ibabaw ako, uyamot mo na akong simbahon ng Diyos. Usa ni sa atong natun-an sa pagtuon nato sa pagkabulahan, nga atong ilhon ang atong pagkauyamot, ng atong pagkawala-wala sa walay nahot sa tubangan sa Ginoo. Ug si Moises nakailan nga naadi ko sa presensya sa Ginoo, di ko makapanghambog na ini. So nagkapakita si Moises sa kahadlok. Ikasiyam, nagpaila ang Ginoo kaniya sa preska nga paagi, no? Dunay presko o labas nga pagpaila sa Dios sa iya. A fresh revelation gikan sa Ginoo. Diha nato na ni mabasa sa bersikulo 6 kung yung basahon diya sa inyong mga bersikulo. Nya ako ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob. Mao nang pagpaila sa Dios kaniya. Pero kung atong basahon sa bersikulo 13, Exodus 3, versikulo 13, wa na nato nababasa ganina. Akong basahon, miingon si Moises sa Dios, pananglit mo adto ako sa mga Israelinhon ug ingnon ko sila nga ang Dios sa ilang mga katigulangan nagpadala kanako sa pagluwas kanila. Unya mangutana sila kanako kinsa iyang ngalan, unsa may akong itubag kanila. Mani pangutani ni Moises, versikulo 14. Mitubag ang Diyos kang Moises, ako ang Diyos nga mao sa gihapon, mao kini ang imong itubag kanila. Ang Diyos nga mao sa gihapon, mao ang nagpadala kanako nganhi kaninyo. I am God who am, no? Gitawag ni nga Yahweh, or sa kanang Yahweh Hebruhano na pinulungon. Kung sa Griego nga pinulungon, Jehovah. Kanang Jehovah translation na sa original nga Yahweh. Okay? Kanang Yahweh, ang kahulugan na ako, mao ako. So, nagpakita ang Ginoo sa kay Moises sa presko nga pagpaila na ako ang Diyos niya, Abraham, ni Isaac, ni Jacob. Dinhin nato nakita nga dinhin nato nakita nga initiative dahil sa Ginoo gyud nga magpaila sa kay Moses. Sama usab kanato. Dili kita makaila sa Dios kung dili siya nagpaila kanato. Dili kita makaila ni Kristo kung dili gipadala si Kristo kanato. Wa may nakaadto sa langit unya mibalik, pero dunay tagalangit nga mianhi aron makaila ta kaniya. Umao na si Ginoong Kristo. Siya ang pagpadayag sa Dios kanato kung kinsa siya. Kung kinsa nakaila sa anak, nakaila sa amahan. Busa kung midawat kita ni Kristo, mituo kita ni Kristo, nakailaw po kita sa amahan. Ang katapusan, mauni ang sinugdanan or mauni ang tandaan nga pagkaila ni Moises o pagkatagbo ni Moises nga himo siya nga may otoridad sa pagluwas sa iyang mga katawhan gikan sa kaulipnan sa Ehipto. Kining eksperyensya ni Moises mao ni ang nakahatag og otoridad kaniya. Hinumduman nato kung kita makaangkon og mga pagpaila sa Dios kanato, kung doon na kita mga divine encounters sa Ginoo, mga encounters with God sa personal na paagi, dili ni para sa atua, kundili para kini sa pagpadayon nato sa pagpangalagad sa Ginoo. Dili ni sa atong nga
ingnon kita nga maayo ako kaysa uban tungod kay murag suod ako sa Ginoo kaysa uban. Dili na mao. Kung suod kita sa Ginoo kay nakaila kita sa Ginoo sa suod gid nga paagi, dili na para sa tua, kundi aron kita mahimong epektibo nga galamiton sa Ginoo pareha ni Moises. Ang tuyo ug tumong dili nga mahimo lang kitang curious, hambog nga doon na kita personal nga nindot kaya kung gibati nga pwede ba ni Pablo nga nakasaka sa katulong langit, di ba, sa Galacia. Yung pa niya, doon na yung sa katao nakasaka dito sa tulo. Dili niya malitok kung unsa ang, di ma-describe kung unsa ang mga pinulungan dito. Pero, ingon ni Pablo, dili ni para ako manghambog, kundi para mahimo akong mapainubsanon, di ba? Ganing gitagaan siya og tunok sa iyang unod. Diya sa 2 Korinto Kapitulo 12. Kung basahon mo ang experience ni Pablo, 1 hangtod sa 10. 2 Korinto 12, 1 hangtod sa 10. Gitagaan siya tunok sa unod. Aron di siya magpaghambog sa iyang pagkahimamat sa Diyos dito sa langit. Kaya tumong sa Ginoo nga di kita magpanghambog, kundi nahimunong kita mapainubsanon nga galamiton kita, balaan nga galamiton para sa Ginoo. Natunta nga kining atong pagtuon kay Moses nakahatag nato og kadasi kay mao niyang gusto sa Ginoo kanato, di ba? Sa mga binuhatan 1 bersikulo 8 ingon dinha, apan sa pag-abot sa Espiritu Santo kaninyo hatagan niya kamo og gahom, unya ipanugilon ninyo ang mahitungod kanako dinhi sa Jerusalem, sa tibuok probinsya, sa Judea ug Samaria ug sa tibuok kalibutan. Ang Espiritu Santo gihatag kanato aron kita mahimong galamiton, aron mapalapnag mayong balita. Kung dili kita andam nga galamiton sa Ginoo, dili magpakita ang Ginoo kanato. Uturon ko na, kung di kita andam nga galamiton sa Dios, dili magpakita ang Ginoo kanato. Dinhi nakita nato si Moises nga hugot gyud niya ang pagtuo gani sa Exodo 33:15, ug dinhi ko ako magtapos ingon niya samtang nangulo siya sa mga Hudiyo aron bubiya gikan sa Ehipto pag-ingon ngadto sa yuta sa saad. Mingon si Moises sa Ginoo, kung dili kamo uban kanamo, ayaw kami pabiyaan dinhing niining dapita. Kung di kamo uban namo, di mi mo biya nining dapita. Mao na yung commitment kay nakita niya ka importante nga di gyud siya mo abanse kung wala ang dili uban ng Diyos kanila. Nautunta nga mapanalangin kita sa atong pagtuon ining atong series sa Encounters with God. Magampo kita. Ginoo, akong giampo nga kining among pagtuon sa series sa Encounters with God na among nasugdan sa kay Moises. Makadasig namo Ginoo nga ikaw nga Dios nga nagpakita kanila sa una, mahimo nga Dios usab nga magpaila kanamo sa personal o sa mga katilingala nga mga butang Ginoo. O unta ang hagit nga andam kami nga galamiton nimo, kaya kung dili kami andam nga galamiton nimo, dili ikaw magpakita usab kanamo. O basing Ginoo may nagapamati man sa tunga namo karon nga wala pa gyud nakaila sa kay Kristo nga Ginoo manluluwas. Natunta nga imo siyang pakigsultihan aron iyang ilhon ang iyang pagkamakasasala sa imong tubangan o paghinulsulan ang iyang mga sala o dawaton si Ginoong Kristo nga Ginoo manluluwas o makaangkon siya og relasyon, makaangkon siya kinabuhi nga walay katapusan nga imong gisaad. Panalangin kami sa nabiling nga oras ning adlaw ug unta imo kaming ilikay sa sa pandemic o tagani mo kaming may panglawas ug among mga pamilya. Kini tanan among giampo sa ngalan ni Ginoong Kristo nga among Ginoo manluluwas. Amen.